Ang daang kasabutan. Genesis 1. Sa pagsugod sa Dios, pagbuhat sa kalibutan, o sa tanang butang sa kalingitan. Ang kalibutan hawang ug walay hitsura. Ang kadagatan kitabunan sa kangit-ngit, ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag, ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita, ug gilain niya kini gikan sa kangit-ngit. Ginganlan niya adlaw ang kahayag, ug ang kangit-ngit ginganlan niya gabii. Milabay ang kagabion, ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka wana nga magbahin sa katubigan, ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang wanang, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos, ug nahimo kini. Ginganlan niya langit ang wanang. Milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit, aron motungha ang yutang mala. Ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mala, ug ang tubig nga nilain ginganlan niya dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya miingon siya, moturok sa yuta ang nagkalinlaing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga. Ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, motungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii, ug magpaila sa pagsugod sa adlaw, ug sa mga tuig, ug sa mahinungdanong mga panahon. Mudan-ag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan. Ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga maoy maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw, ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gipahimutang sa Dios ang mga iwag diha sa langit aron magdan-ag sa kalibutan, ug maghatag og kahayag sa adlaw ug sa gabii, ug maglain sa kahayag gikan sa kangit-ngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya milabay na usab ang kagabion, ug miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kalangitan. Ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa katubigan, ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya gipanalanginan sa Dios ang mga mananap sa kadagatan ug giingnan, sanay kamo ug lukpa ninyo ang kadagatan. Ngadto sa mga langgam miingon siya, sanay kamo. Ug milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalinlaing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap. Ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang
sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babayi, sama sa iyang dagway. O gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan ug lupa ang kalibutan, sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab ang tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat ug nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Sa nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga naa niini sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan o sa tanang mga anaa sa langit.